Sa birthday karon niya. Birthday boy. Oh yeah. Lagi mo toyo ko. Sa birthday karon niya. Birthday boy. Oh yeah. Maglitson mo yung ulo sa baboy kay birthday man ni Kuan. Michael. Naraw. Boy. Ay! Putang ina mo, ginagawa mo! Yo! Yo. Yo, yo. Tarpio. Dayaway may Kuan. Usa. Baboy, ang ulit siya nun. Bahala ka sa buhay mo. Kaya yung tanang kail yung grupo tanong eh. Girahan mo na ito. Agawang gipalit ni Kuan. Kanang paminta bagil. Gamit mo na doon ni Kuan. Tunggan nila utang. Yan na na. Oh. Naraw, mandira mo na eh. Lubog mo ng doon eh. Tunggan nila. Dungap na nga itong ganda. Ha? Dari. Di dapat na yan, Dre. Ano ba? Kahoy. Building pa ta. Baliw. Kahoy ko. Bangon ba? Oy kahoy. Hoy, gamay na kahoy. So pina na ba? Tay tigat ka rin. Diba? Diba na. Dili mag. Di. Itali sa kwan. Tubo. Tang-tanig na. Sa. Dali ba? Tuyo. Dre. Di. Agad tuloy. Kuha na. Kuha na. Tara. Higit. Balit sunay sa tulido rin. Takit lagi. Kailangan niya sa kuhan. Carbon kill. Ikaw. Oh yeah. Oh yeah. Aplas. Yeah, ini lah. Plus, amigos. Kan, plus para wala na tuloy. Paano masabi? Wala, oy. Mura na rin malitsyon na isa. Mamarko ba daw? Malitsyon lang ta. Bahala ka sa buhay mo. Na. May rami. Ito po na eh. Ito na eh. Ano na? Ay, kasama ka? Tama, Brad.
Ang among lechon nga inasal nga baboy, oh na, natrasaho kay nagmanebrada mi. So sige ra, okay ra kay laban gapon. Featuring second mate Samuel. Coast Guard. Gago. Oh, kamong quartermaster si Sanoboy Manghihilot, oh si Chef Michael. O si Bradex TV. Kisa na ba doon? Bradex TV! Wow! Tara kami na salo. The making ba? Layo pa na sa tinawad mga brad. Napa na sa mga alas city siguro ng umaon kay medyo nalanganin sa kahoy kay naman na brada lagi ba? Yan nakatak-ang na ba? So muna among birthday celebration gamay. Inasal sa ulo o fruit salad pre. La, chipmate on the air. Yo! Ano man? Hello guys, welcome to my vlog. Oh, birthday master. Ano master ka? Master. Happy birthday to you. Daob na yung makil. Good upper. Next. Lagi mo toyo ko. Hello. Chief engineer on the house. Ano rin nasa malayo? Ang nagtuyok, ang nagtuyok. Hello. Ila kay nga. Kilikon yung asawa. Dada. Sino kurita? Wa. Kaya mo asawa dito na. Grabe ay. Og wa isda, manghimo magkasal na. Grabe ang racket ay. Ano sa mawala ka naman mo diri? Kayo ba? Ito mo noon. Chicken made on the air. Makuha ta og sasawan. Oh, kana. Ang dali mo sito. Ano sasawan? Oh, shout out sa taga mga kuan niya. Shout out sa taga Puchol dira. Oh. Tara matiga ka ba ito ikon ko ito. Sa buwan ba? Puchol. Shout out, shout out. Oh, shout out. Di ba na busog ko? Ha? Wala. Tuyo go. Manihan. May ito na go. Wala. After 4 hours. Wala na ending. Wala. Murder na yun. Ipaan na ito. Barog ba? No. Barog. Na. Angaw. Bro. Ano na yung mga resulta? 4 hours in the making. Oh, dara. What? Rock and roll to the world. Wala, yung video. Hey, wala na suko. Kung lagi mo tayo kuko. Tara na. Tira na kayo. Play na. Happy birthday to you. No. Kapting! Let's do this. Ngaw na ta, mga brad. Iya. Kasi Busal. Play na. Tawa. Di begitu lagi. Ha? Ada. Terus terbio.
Wala na, humpid na. Cheers. Mas magtanda yun. Ng bata. Reaction. Okay, Rasik. Ang mga boys, B-boys. Look, picturing si Mikey on the air. Selamat Gracia. Okay, let's do this.